No, sa case ni Job, so naalang gihapon na iyang mga friends, maoy naaghat nga mag-adto sa iya ha. No, sila di ang murag, I think it was Elohim himself. Kay nasuko man siya nila. Wa ko nalipay ninyo nga inana inyong istorya kang Job. So dapat magbuan mo, maghatag mo. It was actually ang Elohim, dili man si Job nag-ingon nga, tagan yung kunin nyo ron, kung ano na yung ipanulti. Wala, it was Elohim who convicted them nga, ako nalipay ko kang Job, kamo ako nalipay ninyo. Pero actually, kung buko na unaon, nagtabang di ako sila kang Job, friends di agad sila ni Job, kaya nagtabang di agad sila, pasusi ni Job, di nagigid may tabo Job, nga magkasakit pa nga, wag gitay asunto sa Elohim, kaya ang Elohim, dili mo na. Nga basta lang siya mampak nimo, nagid kay susihon Job, nagid kay one Job, nagid kay kakulangon. Actually, good ang ilang intention, nga gisubay yun nilang ayot si Job, kagusot nila nga ma-restored good si Job. Wala sila nalipay po datong kahintang. And yet, ang Elohim mismo na wala kong nalipay sa inyong mga actuation, sa ilang mga gipanulti. So, mo ito nga, nag-reconcile sila. So, sa case ni Philemon o ni Onesimus, si Paul, mauna yung tunga-tunga nila, kay si Philemon, utangan ni Pablo. Tungod si Pablo ang gigamit na makabig si Philemon. Here comes karon si Onesimus, nga ulipon, nga nakasala ni Philemon. Moto ingon si Pablo, di man ni madawat ni Philemon, si Onesimus, kay nakasala lagi niya. So ingon ni Pablo nga, dawatan ni siya, sama nga ako ang imong gidawat. So dili mo ni siya dawaton, sama nga wako ni mo dawata. Pero kay una nga utangan sad kanako. Utangan ni siya nimo, pero ikaw utangan kog kanako. So ako kang gihangyo nga imo ni siyang dawaton, not as a slave anymore, but as a brother. Dili na ingon sa pagkaulipon, kay pakyas naman gyud si Onesimus sa iyang pagkaulipon. No? So, iyang ipadawat si Onesimus, dili ingon nga ulipon paghihapon. Iyahan ang dapat dawaton, ingon nga igsoon. O kung makita niya si Onesimus, di na siya dapat maningil kang Onesimus, kay iyang una-una, utangan siya. You owe me your very life. Utangan siya kang Philemon. Dato man nga magtotoo si Philemon, nagansag kahintang. So, supporter ganito sa ministry ni Paul. Pero, di man nakabaylo og sapi, og support. Ikaw ang gigamit aron maluwas, aron makabaton og kalinaw, aron ma-reconcile dito sa Elohim. So, mao na siya, no, isa sa condition for reconciliation na there may be a need for a go-between. Sa company, repere ba? Anang duha ka nag-away, madili gid magkaabot-abot, sometimes, a person in between, higala baron eh. Dali, mga adto ta. Sa ato kita nga, mga minister, no, na mag-away, dalo nimo ang isa ngadto sa isa. Sige, unsa man ni, ato man yung usayon. Unsa may atong resolution ani. So, nagyoy mediator.